Healthy ug well-balanced ba imong diet kauban? Usa lang si Ivy sa daghan mga Sugbuanon nga dili na makakuha sa insaktong nutrisyon sa matag adlaw nga kinaon tungod sa kalisod sa kinabuhi. Mao kini ang rason nga ilusad sa National Nutrition Council Region 7 ang ilang Philippine Plan of Action for Nutrition o PPAN karong buwan sa Hulyo. Usa kini ka inisyatiba sa pagpalambo sa healthy diet ug sa pagpakgang sa tanang matang sa malnutrition dinhi sa Sugbo. Panahon ron man gud kay basig kung salay mapalit sa kwarta, maura may makaon or mauray makuan sa budget mo nang usahay, di na jud healthy atong makaon or mapalit. Basta unsa lang gid atong mapalit mo nang inana nang atong makaon. Ma'am, unsa ang kasagaran nimong kanon sa adlaw-adlaw mo? Kuan ra kanarang mga tag-Jason ana sa gawas. Kasagarang kaso sa malnutrition sa rehiyon mao ang stunting o low age for height, wasting o low weight for height, ug ang obesity nga mao'y usa sa mga hinungdan sa type 2 diabetes ug heart disease. Nga nanawagan gyud sa tanan to improve our eating atong dietary habits. Importante kay nga mukaon gyud ta og kanang ideal nga pagkaon, no, dili ta magsalig ani mga high salt, mga processed food nga high salt, high sugar. Kinahanglan mo pili ta og healthier option, no, para kay ato man gyud lawas. So dapat ma-empower nato ato ang communities. Aron malikayan kini, tumong sa PPAN ang paghatag og mga serbisyo nga kinahanglan sa mga tawo sa nagkadaiyang yugto sa ilang kinabuhi sama sa pregnancy, childhood, adolescence ug alang sa mga senior citizens. In short, acute malnutrition is wasting, no? Wasting or severe wasting. So it's niwang jud kayo na bata. So they're really low weight for height nila. So that's another advocacy namo, no, karon na year, to really make sure that all our LGUs are fully implementing the program itself. Then aside from our LGUs, we're also involving our DOH retained hospitals as well as LGU hospitals. Duna sab sila laing mga kalihukan sama sa Pinggan Pinoy alang sa mga food establishments ug ang Nutri Jungle Contest. Pangandoy sa National Nutrition Council nga daghan silang matabangan pinaagi niining maong programa ug mapaubos nila ang severe case of malnourishment inig ka 2028. Kay tinuod gyud na, no, ang ato yung wish, ato ang dream nga zero malnutrition ang Central Visayas. Pero reality check, dili yun na nato ma-achieve in 5-year time based sa plan, no? Pero ang ato lang yun ma-reduce ang all forms of malnutrition. Actually, atong i-compute na kada tuig kay naamantay measures kay program man so as program planners na gyud tay mga means of verification. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa My TV Cebu.